Mapampansin ka. Isla papalan na ka. Madi manong, apay nga na ibaga mata. Kasano ka gatang ti gamit mo? So nga gumatang ti motor ko manong. Tada ti service ko. Saka may sa manong, diyak mo makikipagkompetensya kanya ma. Nya nga maday. Kaya kanayin ka nga gumatang ti gamit mo. Ayos, nalinis mo natin bike ko. Adeng, may mo natin bike ko ya. Hun manong, kasama lang tatak na i-bike ko. Mating nga ibaga nga tultula tagamit mo. Madi nga kastiti kay ito nga sa un manong. Apay no, kasi titatak na tiginatang ko no mapala din ti bike mo. Ay, madimot manong. Apay manugayan tigatang mo din ti bike mo. Nalakalang gatang ko di manong, tas second hand lang ajay. Atay? 50 mil ti pinanggatang ko ati bike ko. Nagnginan manong. Ay, di pinaggatang ko lang di bike ko 18 mil lang. Aya, naglakamot gayam. Malagip ka, manugayan pinanggatang mo di ti bike. 21 mil lang manong. Ni, naglakamot gayam. Hun manong, nalaka lang. Apay adin nung nga ginata nga di ya. Di ko tarlak nga ginata nga di manong. Tapos dito inches lang ajay. Aya, nagbasi mo gayam. No siya ti gumatang 65 inches ti gatang nga tibay. Apo, takal ano kas di manong. Nagmate nga pagbuyaan na dyan. Kuha na. Basit to di TV mo. Ayos lang kanya ka dyan manong. Basta da pagbuyaak, mate kanya ka dyan. Apay nga unit na ta cellphone mo. Ate manang, Samsung A54 lang ato. Apay manugayam tigatang mo ta cellphone mo. Nalaka lang manong. 22 mil lang pinaggatang ko to. No siya ti gumatang ti cellphone ay iPhone 15 at tigatangal. Apo, nagmayaton manong. Ngamsyak, o paggatang ko tikas dyan. Pagurnong wag to aday. Takas dito tigatang nga cellphone ko. Sa bagay manong, kaya mo't nga gatangan na dyan. Kuha na, sakpay. Ay wang gayam, kanong gayam iwaray bagbagam nga motor mo. Baka naman minsan nga daw. Pero ride lang gamin ay tawag dan. Nyamang nga unit talama ya. Ay Honda Click lang manong. Aji lang mo ti kinaya ti budget ko. No siya ti gumatang ti motor ay Aerox at tigatangal. Mahit ano kasi manong. Sige rudan ta panak ko isang bragi gitar bakok. Sige. Dapat jagpal palamang kinading ko. Dapat napimpintas lang tagamit yung kanya na. Kaso, kung mo paggatang ko, niya nga tani saldak pala nga di taltalong ko. Panap ang kinikumpare, di ko manggayam nga salda di taltalong ko. Ray! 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 Pray, umay kamay. Da ko marantak kanyang paray. Kanya mo taji paray. Saldak pala ko makanya may taltalong ko paray, nung mabalay. Nay, tamang pa'y nagkailangan ka ti kwarta paray. Dalang ko magatangag paray. Anyaman na niya tigatanga mo. Tigatangag paray ko. Cellphone ay 65 inches nga TV. Saka motor pa'y kumaparay. Di ba damot TV mo? Cellphone? Yung kabarbaro pa'y di bike mo ah. Gamin paray. Maling agpalpalamang kinading ko. Nya kamutim pare, kapsak mo ajay, mapal ka pa'y kanya na. Ajay kay paray. Nun yaman ti dasuna. Dapat nalamlamangak manong nak eh. Madi na mayat ti kasta. Kapsap mo, apapalam. Kuha na paray. Manong nak alangan ni agpalamangak. Kaya madi mo tumapapal kanyam ni ading mo ah. Nya paray. Saldahem numaday. Madi pare, nagastos ko gamin ti kwartak na pinangkisa mek. Ah, kasiya paray. Sigurd paray. Nakpay. Sige pare. Ayos. Arang marigata nga sombra kay trabaho ko. De service ko. Adeng.
Sa atin di magbagam nga motor ma'am. Manong, maya mo lang ya. Nga, matigatangan lang ang motor natin. Tangi mo ti kulay nan. Namaya mo eh. Ngayon namaya mo ito di motor nga gatangag. Masaya tanong kas di manong. Ate gamin ka, service ko lang nga mapanji tarabako. Ate kasi ti kulay na ti motor mo. Ate gamin tinakurso na da nga kulay manong. Ay, awan ti puraw. Saan nalabaga? Da manong, kamatay lang talaga ti kurso na nga kulay. Mapampansin ka. Isla papalan na ka. Di manong, apay nga naibaga mata. Kasano ka gatang ti gamit mo? So nga gumatang ti motor ko manong. Tadati service ko. Saka may sa manong, diyak mo makikipagkompetensya kanya ma. Nya nga maday. Kaya kanahin ka nga gumatang ti gamit mo. Apay no gumatang ako, papaapalang kan. Kuwing, dapat maday nga gumagatangan. Sika gatang ka mga gatangan. Madi nga kasi ti kayo kawang saun manong. Nya nga maday. Aramidem lang arudang. Manong, kabsat ta. Di ka nga papalan. Atati ko nam. Inaramid mo lang arudang. Sika nga rin ti mga raramid ti kasta kanyak manong. Sika tinangrugi nga ng papapal kanyak. Manong, awan ti kahit ko nga sa uwan ni Jai. Sila ka bata, at nakabarbaro nga gamit mo. Ipakpakita mo kanyak no kasano ka nga glinis. Apay dakas ti glinis ti gamit ko yan manong. Mabaling ka maglinis si Jay ah. Ape kailangan mo pa nga ipakita kanyak no kasano ka glinis. Madi mga kasdi manong. Saka mabali mo mga gamitan natin motor ko ano, diyak gamitan. Ay madeng, gumatangag to lang ta na may tenta motor mo. Sayata no kasdi manong. Kawa na, tamadinag to nga bulbulo tao na yun. Nagmadimad gayam ti pinagkitam kanyak manong. Kasano ka karay na nga paspasikatan na kita gamit mo. Apay no gumatang ti gamit kon paspasikatan kan manong. Ape madikit din aya. Manong, apay nalipata mon. Nyaman na dyan aya. Ay bilin ni amang kaniina nga madita nga gapapa. Kun madita nga ginini mo. Di anak ko ma. Tata, awan dalang garudan. Duduwa talang garud nga nabatin. Tapos kasta ka pa'y kanyak. Sikat tinang rugay, madi nga siya. Ngayon naman ti ginatang ko nga gamit ko manong. Awan ti kahit ko nga sa uwan ni Jai. Iso nga gumatang ti gamit ko manong. Dada ti magamit ko. Mabali mo mga buludan ay gamit ko no kayat mo ah. So nga gijibilin ni amang kiniinang. Padyak nga nalipatan. Sa kada gamit ko. Malagip mo pa'y tigbibinulod ta ti gamit ta manong. Woy, malagip ko pa eh. Adeng? Adeng? Nyadya manong. Adeng, mabalay nga mabulod ay sapatos mo. Sige manong, agore ka tapang kwalaan. Pati ni manong. Ay, wang gaya manong, buludo man gaya may pantalon mo. Siguro tapang ko laay. Atin na, Adeng. Salamat na manong. Okay. Manong, no daman tinaramid ko nga basol kanyam. Pagpasensyahan na kon. Madi Adeng. Sakti makin basol. Tumapapalak kanyam. Apay niya ti pagapapalam kanyak manong. Dagiti material nga bagay. Sus, madimportante kanya dagiti manong. Timportante ay pinagkadwata nga awan ti napalan. Pasensya ka na, Adeng. Tumapapalak kanyam. Madi kang umapapal kanyak manong. No nyaman ti da kanyak, mabali mo mga gamiton. Pasensya ka na, Adeng. No daman na ibagak nga na mamadays. Awang kanyak adyan manong. Timportante, agin nais nga duwan. Nagyaman at kanyam, Adeng ko. Awan na adyan manong. Kung gayon manong, hindi kayo mang malumbalay. Ay ibang damanang kanda gadyan nak mo. Huwag tagtunutan to tila mo di balay mo. Sige manong. Manugay di pinang down mo ti motor mo. 5,000 manong.